kining mga pagtulunan sa Ebanghelyo nga ato karong gi basa mao ni mga paborito na akong example niya. Ginahan mo aning iyang mga sugo, di mo ginahan kanang sagpaon ni mong pikas aping pasagpang pikas, kanang kung kuhaon ikiha haron kuhaon ang imong kamisin ipadala sa kamisa dintro, kung pugson kagpapasan og usa ka kilometro himoong duha ka kilometro, ginahan mo ana. Oh, tanawa. Mao na dinhi sa atong tubag sa Salmo, sa tetong tubag. Ginoo, pamatia ang akong agulo. Unsa maning panganduya, unsa maning pagampua? Pagampo ni tungod kay nagkalisod o pagampo ni tungod kay hayahay ang kinabuhi? Kay nagkalisod. Way kwarta, tingali masakiton, tingali gidaog-daog, gilibak, gidaot, gipersecute, gilotos. Mao ni magagulo kita, gisakitan. Nya kining mga sugo ni Kristo, dili ni siya makahatag na tog kahayahay. Siunan ka nagnay mo kuha sa imong butang, imbis imong bawion, punan na Hinoon. Niya og sagpaon kay pasagpa pabalibali lag sagpa pulos ni sakit oy magaguo kita ni niya inigingon nato Ginoo, pamatia ang akong agulo. Unsa may tubag sa Ginoo? Unsa kay tubag sa Ginoo? Ang iyang sugo, sagpaon ka, kulatahon ka, okay lang. Daog-daogon ka, papasanon kag karga, ay times to. Times to ang gidayon. Niya human, niha ampo din ka, Lord, sakita ani, oy. Ana, niya, maminaw magina siya sa atong agulo. Di ka mo ago, anag, patid-patiran ka sa imong bana, kulatahon ka, ago ka eh. Niya inigampo ni mo sa Ginoo, sa kay tubag sa Ginoo. Naiingon dito eh, agwanta lang. Oh, posible yun. Di, ang iyang tubag, yun, tumana ang akong mga pulong. Na, muna di ha, ayaw paglipay tungod kay ang imong bana o ang imong silingan o ang imong ugangan, baka ha, mihunong na sa pagdaog-daog ni mo, mihunong na sa pagpasakit ni mo, pero paglipay tungod kay nakatuman kas akong pulong. Kanang pagtuman sa pulong sa Ginoo, mga igsoon, labaw pa kuno na sa maayong panglawas. Matod pa ni King Solomon, ang pagtuman sa imong kabubuton, labaw pa sa maayong panglawas, labaw pa gani sa akong kinabuhi. Yan na siya. Bitaw. Di mong too. Ang pruiba ni Ana, si Saint Francis of Assisi o pipila ka mga santos nga nagsunod sa iyang kinabuhi. Usa na ni Ana si San Antonio de Padua. Portuguese man siya. Dato man siya kaayo. Anak man siya dato. Ang ilang pamilya, ang ilang clan, mga tinahod man nga mga dato. Parihasad ni Saint Francis, dato. Pero parihasad sila kinabuhi. Gibiyaan nila ang kadato og nagpuyo isip usa ka hermit na wa naging kwarta. Nganong ilam itong gibiyaan na hayahay man tato, dito naman Hinoon ni Puyo sa kahimta nga mag-ago kag wakay kaon, gutman ka, usahay daog-daogon pa, kay makililimos lagi mga naong. Pero dito siya na attracted, dito siya ni Puyo, gipili to niya nga puyan. Ang plano siyang ginikanan, nga nindot kaayo para siyang maayong kaugmaon, kay bright man kay nisestanan. Bright kay ba? Promising yung kayo. Batanon pagod. Pero tinagodan ninyang daghan ng achievement. 19 years old. Wa na. Inila na kainis siya. Pero, nga nung iya manggibyaan, niya nisood man siya dito atong kinabuhi nga. Porting lisura.
tungod kay ang iyang tumong, asa nako pwedeng tumanon in kung mahimo in a perfect way ang kabubuton sa Ginoo. Nya ang iya nang nakita kay bright man siya. Kung bright man gud ta nga na-align sa Ginoo ang atong ka-bright ba. Kakita tas tinuod. Ang iyang nakita nganong si Jesus, pupariha sa St. Francis of Assisi ba. Ang iyang nakita nganong ang Ginoo nga tag-iya sa tanang bahandi sa kalibutan, mipili man sa kinabuhi nga kabus ug mipili sa kamatayon nga bitayon sa cross. Unsa may naaan ang kakabos ug kanang cross, mo nay ilanggi pamalandungan. Nga nakita nila nga mao di nay makapasuod na tug maayo sa langit. Ang kakabos di ay ug ang cross kay si Kristo gasige man sa ingon, bulahan kamong mga kabos, bulahan kamong magpakamatay para sa inyong gihigugma, di ba? Ana. Ano mingaw man kay imong mga nawo. Wa gyud mo kauyon ani. Oh na inig uli ninyo sa balay, mulahi gyud atong batasan kun tinuod tang nahigugmas pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, lahi. Natanawa si Akab, kanira ba sa Akab, mauro ba tingali ni katong hari nga gi suportahan ni kuan propeta Elias, no? Katong gitagaag-uan, iya pa yung gi-persecute si Elias, siya pag gitagaag-uan, na karon ang ilog na sa giyuta. Sinan ka? Dako kay siya giyuta, kay hari siya, naalay gamay kayong yuta, kilid siyang gingharian, na gusto niyang angkunon, o niya wag ibaligya, di siya katug. Mura sa tingali ni siya, hari sa Russia o hari sa Ukraine, dako na kay sila gahom, dako na kay sila giyuta. Pero tungod kay naay gamayng desisyon na di nila kayang dawaton, di sila katog. Kinahanglan yung gubaton ning lungtad na nirog pila na ni kabuan ng ilang gubat, dako na kay kadaot na nahatag sa kalibutan ng ilang panaggubat. Tungod lang anang gamay kayong butang na di nila kayang dawaton. Usay ingon ana biya tanong. Na kay 100,000 na kwarta nga nay nakautang ni mog 10,000, di jud ka katog nganong diigin siya mo bayad bisag partial na lang. Di katog. Dako kay imo imong yuta, dako kay imong yuta. Ana muhangyo lang imong silingan og agianan nga usa ra gyud ka metros nya straight ngadtog mga gamay mga napo orsad ka metros, so 100 meters, yang imong yuta niabot og mga 2-3 ka ektarya. Di jud ka muhatag, kuralo na hinon imong maayo, piit na gid hinon kay imong silingan, ya dako kay imong yuta ditog bakante, buangon ka. Nya kun ilogon gina sa imong silingan, di jud ka katog, ikiha gyud sige gyung hearing, binukbu ay gyud kwarta para lang anang gamay kayong luna. Ah, oh, karon mao ni nakita nila ni San Antonio, nila ni San Papa Francisco, insya, ang kanhidi ay pagsigig pangitag hayahay nga kahimtang sa kalibutan, daghan ka kwarta, gamhanan ka ika, kanang sundon gyud ka sa mga tao, kanang dako gyud ang ibong yuta, mauban pa diha, imong gahom, ana. Mao di ay ni ang maghatag o kahasol nato, magagulo ang atong kalag. Og mao ni agulo nga kitay nagbuhat. Mas maayo pag magagulo ang atong lawas nga gibuhatan tas atong silingan kay malinawon ang atong kalag. Kung nagtuman ta sugo sa Ginoo, kulatahon kas imong bana, di man ikay ni kulata nimo ang imong mang bana. So ang imong lawas nagagulo, pero ang imong kalag gasigig ingon nga I love you very much. Salamat natuman gyud ang sugo sa Ginoo. Sagpaon imong pikas aping ipasagpa ang pikas din aginisagpa patid na ginikulata, di ba? Lord, napasubrahan og jutay. Ana wa man nagisultis Ginoo, patiran ka, kulatahon ka, wa man nasubrahan. Nya ningon man ang Ginoo, kun kamo magtuman lang sa akong mga sugo, wa moy mapaabot didto, mura ra mog sulugoon nga nituman, kinahanglan gyud nga mosubra og jutay. Ana haron do na kuno tay merit kay ang sulugoon kuno nga igo rang nagtuman sa sugo sa agalon, dili angay pasalamatan.
Ang isulti ko no sa sulugoon, igo ra siyang maingon, waay, di ko angay pasidunggan, nagtuman ra ko sa sugo. Kanag yung musubra, o di mas malipay ka, tuko na kas imong bana, iparok na kas bumbong sa kani, subra yun. Ang sabahin, o kan mo ana, o yun mo ana, mga yawan on, manday mong tanan. Nagdungan yung uog lingo. Ah, apil lang sa siguro ning nagtanaw na to sa online o trus ang mulingo. Hey, di ko ana, di ko ana. Ah, mo ganitong batasan, mag-agulo ang atong kalag. Ug dili makatambal ang Ginoo ni anang maong pag-agulo. Nga naman, ato mang binuhatan. Di man na siya mutambal kung atong binuhatan. Pero kung kita mo'y gibuhatan niya ang atong kalag, kanunay mutuma niya, hupayo niya ang atong mga kaguol. Munang mahibong ka sa usa ka tawo nga purtig yung lisuras kahintang, pero grabe ka malinawon. Munay gibati ni San Antonio de Padua. Pagkalisod tan-aon siyang kahintang, nagpuyo nga naginusara, purting pobreha, nga tiniilang maglakaw, magsigig pakilimos usahay para itabang sa iyang isig katawo. Kapait niya magtanaw ka, purti maning datu ang tawhana, ngano maning galisod-lisod manisiya. Kalisod ba sa dani iyang gibuhat? Pero ang kasing-kasing ni San Antonio, perti ka malipayon. Murasag si San Roque ba? Nga nung galisod-lisod man siya. Og misulti lang gin siya nga ako mao si Roque, ang anak at tong imong gipulihan din sa among balay. Siguro gito nga ang iyang uyuan mo. Gito, uy, ikaw ba din idong? Aray-aray nga idong. At imanunti ka. Wa man sa siya musulti. Nagiing na siya, ikaw no, spy ka din hino. Buangon ka no. Ano, sanong-sanong na po siya. Agi preso siya dito sa kuha, underground siyang balay o gipatay siya dito sa iyang pagkaway kaon o sa iyang sakit niya. Nganong galisod-lisod magito siya tungod kay ang iyang kasing-kasing wa na magkinahanglan o kahayahay sa lawas. Kanimang kung magsigitag sunod sa pulong sa Ginoo mga igsoon, testingi ragod ninyo, testingi lang bisag ugma kutob karon lang adlawas, why? Ayaw gyog supak sa sugo sa Ginoo. Bisag unsay sugo sa Ginoong nihaom sa imong kinabuhi, ay gyog supaka. Diba? Hayahay kay imong paminaw. Ano bang wa gyud kay saha ba? Nindot gyud kayo. Di na kamuyaw-yaw sa imong anak na nabuang sa cellphone. Imo na hinong siyang tagaag snacks. Ana. No. Kanang imong anak katapulan kay imong laba, imo na hinong kwaon ang iyang mga bulingon kay imong labhan. Ano, di man yapon mo mo yun. Kanang, testingi ba? Ang imong bana nga muuli kagabi, hubog hapit kada gabi, hubog muuli, nga imo da yung putak-putakan o yaw-yaw, karon imo nang atimanon, tagaan na nimo o gonsa iyang gusto, imo pang hilot-hiloto ng o, inighigda, kay maglabad biya ng o, anang hubog ako pala hubog, biya sang kumulabad biya ng o, sahay, walay mo hilot dito, pero anindot sa nang ikay mo hilot-hilot, ngayon na imong bana, nayabag naman tingin yung asawahan, ano naman yung sinakaon, ani, ana, testing eh, di ba? Pagkamalipayon sa imong kasing-kasing, kanabang mubuhat ta, unsay gisugos Ginoo, mawa mga atong sala, muhayahay dayo na dinhi, mauna na nga mahimong balaan ang kinabuhi. Una si San Antonio de Padua, porting daghana sa iyang nahimong milagro nga buhi pa siya, batanon pa kaayo, 35 gudiyang edad namatay. Ako ni Sorgog Seminaryo, 31 akong edad. Napari ko, 40 akong edad. Karumpit sa 22, aning Hunyo, mo 18 na ko katuig sa pagkapari. Ngayon makaabot pa November 24, mo 59 na akong edad. Ano na. Pero nag-ago giro ng akong kalag kay nangandoy kong daghan pang mupalit og slat. Nangandoy, bitaw ko, anak, di mo na para sa akong lawas, mo bitang dili ko mag-celebrate og kinagmailan sa nina kong paagi ba, di ko mag-celebrate nga ako mo itagbaon. Mo-celebrate ko, pinaagi ang itong feeding at itong mga kapilya sa mga lugaw, niya ika-22, niya ang ako nga magpakauaw diyo kong ago o pangayo ninyo, palit mong tag sa kaslat kung nalipay mo sa akong pagkapari. Haron, mudaghani, gahapon, nahalinan taog 103 kaslats.
Oh, kapag nga ako na sa nang giihap nga murag part na sa inyong pahalipay sa akong pagkapari, pasalamat ninyo simbahan. So niabot nag 549 slots ang para sa pasalamat sa akong pagkapari. Oh, di ba? Pakpak na sa. Kun punanig mga dubliho ni kaduha og ma. Aw karon di ay awa na daghan-daghan na ning halin ani abot pitsa 22 ubay-ubay gitag mahimong halin kanindot unta nga dili na kay magdugay makasugod na ta sa atong proyekto nga dako-dako kini atong kuan kining atong kumbinto nga tukuron kun mahitabo ni karon ra ba pitsa 30 no o dotos kapilinya ro mga tao kasagaran daghan kay ron ditong mga tao misa sa alas 5 tungod kay nakatampo sa dangato ditong paningkamot kitang mga parishioners dinhi online o territorial sa pagtukod ni adto. Karon malipayo na kayo mga tao o masinati nila ang Birhen Maria nga nagpabaha na sa iyang grasya dito. Makatukod sa tadinhig mga additional nga mga developments, maghatag ni kalipay o kabalaan dili sa atong kinabuhi kung dili sa tanan yung katauhan nga muanhi dinhi. Mendot kay na kadako anang grasya niya mga matay man kita sa amang San Antonio na matay man kini siya 35 iyang edad na buutan kay ni tanan kamo pa bang medyo may pagkabuangon. So sa ato pa alabaw na ko. Ato pa mga patyon noon sa ta. Pero kanindot nga mga matay ta nga porting suura na to sa Ginoo kay gibukbuk na to tanan na tong paningkamot para sa iyang simbahan, para sa iyang lugar diin iyang ipabaha ang grasya para sa katawahan. Amo ni atong gibuhat karon dinhi. Una congratulations sa namalit, sa wap a kapalit, suway ninyog palit. Atanawa, di ba makaingon gin mo lahi ra gyud, makaadik di ay. Agi ni ari nako katong ka picture nako to sang adlaw. Inako unya picture ta, picture ta padan. Gapon perting kapuyag pinicture ya. Nya ingon siya ga nipalit naman may padir. Hanto na lang Hinoon, mura na lang ilang nabatasan. Inipapicture di humana kong misas Domingo, gadag resibo siya. Padir, man na. Picture tara ko nga picture. Nanam din ni resibo, imong kuan niya, imong slot. Aya, mupalit sa sila dito niya, ipakita ang resibo ba? Padir, ano yung palit? Oh, gari-gari picture. Ya, makasiplat sa tong uban na gasunod, nga nai-resibo, slot. Humag-picture, muhong-hong sa, asam ta palit slot, padir ko dito, dito, pisina. Ana. Lipay yo, makalingaw ba? Nya, makaingon kita, Lord, para imo to. Mahal San Vicente Ferrer, imo to. Siyang imo di ay nako di ana sa Cebu tang ako. So ni bulsa. Pero di palit sa goy. Tuo mo pa alcance ko ninyo gahapon. Kay gahapon man ako nadawat akong stipend. O ni palit sa kog na po kaslats. O na 15 na kaslats. 18 to akong kuan, 18 to akong gisaad. Ah, gidali din ako gahapon kay mamatay niya kog sayo. Atong madali-dali, o 15, tulo na lay kuan. Na, kansi mo na ako. Ganyan, manindog ta.